Ako mohatag kaninyo og sugo nga kamo magbuhat ni ini nga mga butang. Ug kon kamo kanunay magbuhat ni ini, bulahan kamo kay kamo natukod ibabaw sa akong lig-on nga sukaranan. Kamo kinahanglan magbantay ug magampo kanunay. Tingali og kamo matintal sa yawa ug mabihag ug mahimo niyang ulipon. Ingon nga ako nagampo uban ninyo, kamo usab magampo sa akong simbahan, tali sa akong katawhan nga naghinulsol ug nagpabunyag sa akong ngalan. Tan-awa ako ang kahayag, ako nagpakita og panigiingnan alang kaninyo. Kamo magbantay gayod ug magampo kanunay, basin og kamo matintal. Kay si Satanas nagtinguha sa pag-ayag kaninyo sama sa trigo. Pagampo uban sa inyong banay, ngadto sa amahan, kanunay sa akong ngalan, aron ang inyong asawa ug inyong mga anak mapanalanginan. Ug tan-awa, kamo magtigom sa kanunay, ug dili mo dili ni bisan kinsa sa pagtambong uban ninyo, kon kamo magkatigom, apan tugoti sila nga makaduol kaninyo, ug ayaw sila didi. Ako mohatag kaninyo og laing sugo ug ako mopauli sa akong amahan aron akong matuman ang uban pang sugo nga iyang gihatag kanako. Ug karon tan-awa kini ang sugo nga akong ihatag kaninyo nga kamo dili motugot kang bisan kinsa nga dili takos sa pag-ambit sa akong lawas ug dugo kun kamo mga lagad niini. Bisan pa ayaw ninyo siya isalikway. Apan kamo mga lagad kaniya ug magampo alang kaniya ngadto sa amahan sa akong ngalan. Kay wala kamo masayod kanus sila mo balik ug maghinulsol ug muduol kanako uban sa kinasingkasing nga katuyoan. Ug ako moayo kanila. Ug kamo ang hinungdan sa pagdala og kaluwasan ngadto kanila. Ug ako mohatag niini nga mga sugo tungod sa panagbingkil nga anaa kaninyo. Ug bulahan kamo kon kamo walay panagbingkil taliwala kaninyo.